Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon o may gala, ani na sabta sa atong pagtuon sa Biblia. Ang atong tun-an mga igsoon o may gala karon, mahitungod kini sa pito ka mga biblikanhon nga mga kamatuoran mahitungod sa langit. So mo ni atong hatagan og pagtagad karon mga igsoon o may gala. Apan sa dili pa magampo usa kita. Kung hangyoon kamo diha, kung nasa man kamo nahimutang karon na sa inyong likuranan ug nasa inyo ang balay, palihog ko, ampo uban kanako. Ginong Dios nimong orasa sa hapunon kami nagaduol kanimo, nagapasalamat sa imong gugma, kaluoy, pakidait ug sa kagayunan na usab sa pagtuon sa imong mga pulong ninimong tipaka sa panid sa maong pagtulunan nga among isgutan karon. Tagay kami lamdag gikan sa kitasan, ayaw kami pasagdi Ginoo. Hashasi kami sa balang espiritu kanamong dahangyo, silwa kami sa mong nahimong kasaypanan sa ngalan ni Jesus. Amen. So welcome na usab ta mga igsoon o may gala sa ato nga pagtuon sa mga sinulat ug nini mao nga pagtuon mga igsoon o may gala, atong tun-an ang 7 biblical truths about heaven. Mga pito ka biblikanhon nga mga kamatuoran mahitungod sa langit. So sa Biblia mga kaigsunan, daghang klase nga langit nga gisgutan, linguistically daghan nga klase, and then terminologically daghan nga klase. Pero katong hisgutan nato makisunan, this is eternal heaven nga atong hisgutan karon mga igsoon may gala. Mo ni pito ka mga biblikanhon nga kamatuoran nga atong hisgutan sa Biblia. Una mga kaigsunan, heaven is a real place. Ang mao nga langit tinuod jud nga mao nga place mga kaigsunan. Kung makita ninyo sa akong likod mga kaigsunan, kini nga place mga kaigsunan perti daghan basura. So ang langit mga kaigsunan walay basura dito. Lunlon nga limpyo o gunya tinaw marag bildo ang tubig nga naa dito mga igsoon may gala. So heaven is a real place. It is not a fairy tale or a fiction produced by someone's imagination. So dili ni siya tiaw-tiaw kundi tinuod jud nga kining maong lugar mga kaigsunan. Kung atong mabaw-an sa Juan 14 versikulo 1, 2 ug 3 nag-ingon dinhi, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. And if it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and I receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Laktod nga pagkasulti, kining mao nga gisaad sa Ginoo sa Juan 14, 1, 2 ug 3, naghatag kanato og lamdag sa biblikanhon nga kamatuoran mahitungod sa langit mga igsoon. So ang pangutana mao ni, ang langit naa na ba o ang gi-prepare nga mga nga gisaad sa Ginoo nga mga rooms dito na prepare na ba o naandam na ba? Yes mga igsuonan, naandam na gyud mga igsoon. Pero dunay pangutana nga nakapangutana sa ako ang uban nga mga tawo nag-ingon, may pinakadako ang balay o ang mansyon? Abi nyo makaisunan, kanang paghiskot ka og balay makaisunan, that's the dwelling place of God. Mo naglitok sa Mateo 6, 9 sa 10. Ingon ang Ginoo nga amahan namo atua ka sa mga langit. Kanang mga langit hisgutan mga igsunan, that's a real place. Mo na yung langit makaisunan nga kana ni ang place sa Ginoo nga naa didtoy mga mansions makaisunan. Diya sa syudad makaisunan, diya sa maong langit, naa diya sa tunga ang gitawag makaisunan New Jerusalem nga ipakunsad niya dinhi sa yuta human nga matunaw ni siya og maulay mga igsoon may gala. Ato misgutan na sa sunod nga panahon sa Pinediyag kapitulo 21 ato misgutan na mga igsunan. So, ang 2 Pedro 3:13 ug Isaiah 65 bersikulo 17 naghatag usab og tubag niya na makisunan. Usbon ko, heaven is a real place. That's what the truth is.
Unang kamaturan. Sunod, ikaduha nga kamaturan mga kaigsunan. Heaven will be a place for real people with glorious and immortal bodies. So kini nga langit mga kaigsunan, usa kini ka lugar mga kaigsunan sa tinuod nga mga tao nga naay himaya sa Ginoo, himaya ni Kristo, nga wala nay nga kaning lawas nga wala nay madunoton. So mao na angay natong hinumduman mga igsoon o mahigala. Sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 51 ug hantos sa 54 og ang Tesalonica 4:16 ug 17 naghatag og tubag mga kaigsunan nga kining langit mga igsunan, this truth about heaven mga kaigsunan, kini nga langit mga igsunan, mauni siya nga langit nga puy-an sa tinuod nga mga tao mga igsoon og mga higala. So mo na angay natong hinumduman nga ang lawas di wa na gyoy pagkadunot mga igsoon. So naata si ikatulo mga kaigsunan nga kamaturan mahitungod sa langit. Ikatulo nga kamaturan, heaven will be a place to do real activities. So kining mao nga langit mga kaigsunan, diin magahimo kita sa tinuod nga aktibidades mga kaigsunan. Ikumpara nato sa katong una nga gisaad kay Abraham mga kaigsunan, katong yuta nga Kanaan, yutan-on man to. Pero kini mga kaigsunan, this is heaven, the real place mga kaigsunan. Nga kining aktibidades nato dinhi unsa man tinuod na gyud mga igsunan. Wala na gyoy katapusan mga igsuon o mga higala. So mo gingon dinhi sa Isaiah 65:21 hantod sa 23 mga igsuon og mga higala. So angay natong hinumduman. Ikaupat mga igsunan nga kamaturan, heaven is where we will live together with the redeemed of all times. So kining langit mga igsunan mao ni sipuy-an sa mga linuwas hangtod sa katapusan mga igsunan. Ang Mateo 8:11 naghisgot niya na mga igsunan. And I say to you that many will come from east and west to sit down with Abraham, Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. But the sons of the kingdom will be cast out into outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Laktod nga pagkasulti mga igsunan, kining kamatuoran sa Biblia mga igsuon, bahitungod sa langit, abin niyo mga igsunan, ni mao ni nga place mga igsunan nga lugar nga sa diin didto makiguban ang mga linuwas mga igsunan. So ikalima, okay, anita sa ikalima nga kamatuoran may tungod sa langit, heaven will be a new world of authentic peace, real satisfaction and eternal happiness. Ang Isaiah 65:25 o pinadayag 21 versikulo 3 hantod sa 4 mga igsunan naghatag niya na og tubag. Sa laktod nga pagkasulti kining mao nga langit gihisgutan diri mga igsunan, tinuod jud ni ang iya nga kalinaw mga igsunan. Ang tinuod nga satisfaction sa atong kinabuhi mga igsunan og kanang kalipay nga atong mabatnan. Dinis kalibutan mga igsunan makabati ta og makatagamtam ta og kahadlok kasuko unya kana ni ang pagkaparot ug unya walay mga kwarta makasinati ta dinhi mga igsoon. Pero dito unya sa langit bago langit mong yuta makatagamtam ta og kalipay mga igsunan. So ikaunom, heaven will be a place to fully worship and gloriously praise the Lord who has saved us. So dito sa langit mga igsunan, makahimo na ta sa pagdaay sa Ginoo fully gayod. Sa timos na gayod mga igsunan, ug gunya may mayaon nga pagdaig sa Ginoo ato nang mabuhat ito sa mga linuwas. Okay. Pinadayag 4:8-11 nagingon diha na. Pinadayag 5:11 og 12 og Isaiah 66 bersikulo 22 hangtod sa 23. Naghatag diha nagtubag mga igsunan nga kining langit mga igsunan makadaig na ta sa Ginoo sa timos na gayod. Ikapito katapos ang magkaigsunan, nag-ingon dinhi, the new earth will be a place to enjoy God's companionship eternally. Sa pinadayag 21:1 hangtod sa 4, 22:1 hangtod sa 5, wa nay pagbalata, paghilak, lunlod kalipay na atong mahiaguman niya ng panahon ng mga igsunan. So kining bagong langit ug bagong yuta nga mao nga place mga igsunan nga mag-enjoy na ta dito ng panahon nga sa diin ato nang makauban si Kristo ang Ginoo sa hangtod sa katapusan ng gayod mga igsoon o may gala.
Mga igsoon, gusto ba kitang makapuyo dito? Ako kamong giyawhag nga kinahanglan mangandam kita mga igsoon umigala. So mga igsoon, mao kadto ang mga pito ka mga biblikanhon nga kamatuoran mahitungod sa langit. So busa, kung kamo gusto makaabot og langit mga igsunan, magtuon ta padayon sa Biblia kay aron makatagamtam ta og langit. Kay kining Biblia mao ni siya atong kumpas paingon ngadto sa langit, maghatag kanato og lamdag paingon ngadto sa langit, makahatag nato og katin-awan sa atong kinabuhi og makahatag kanato og kalig-on sa atong nga pagtuo. Kung kamo dunay kapakyasan o kung kamo nabugatan sa inyong mga lulan, mga problema, makasakit, ayaw mo kabalaka mga igsunan, na Biblia makahatag nato og kahumpayan. Pinaagi ni mga igsunan, matultulan ta destilan sa Ginoo nga maoy makahatod kanato ngadto sa langitong puloy-anan. Mga igsoon, ako si Pastor Renante Jornales Chavez magaingon kaninyo, kung ikaw at makita nimo sa imong likod nga aduna pay paglaom, dawata ang gugma sa Ginoo ug ang kaluwasan. Kay aron timos nga paglaom imong mubatnan ug makapuyo ka nagigirian gitagana lang sa mga matarong ug makatagamtam ka og langit nga gitagana alang kanimo ug kanako mga igsunan. Kapiton ko ikaw alang sa pagampo atong itugyan nato atong kagalingon sa Ginoo. Aron singon niya na maandam nato atong kagalingon ngadto sa langit nga gihatag sa Ginoo kanimo ug kanako nga iyang gigasa karon nimong orasa. Kung kana imong handom mga igsoon, uban kanako sa pagampo, ugo nya mo desisyon ka sa pagdawat kang Kristo aron makaangkon ka o langitong puloy-anan. Magampo ta. Ginoong Dios, salamat nga ikaw naghatag kanamo og lamdag sa kaytas-an. Pinagi nimo Biblia naghatag kanamo og giya og nakapasabot kanamo kung unsa katinuod ang langit, kung unsa ang langit nga imong gihatag kanamo. Nagsaad kanini nga kung kami magmatinumanon lamang sa among pagtuo, magapadayon kami sa among pagtuon sa Biblia, pagtuon kanimo, paghata og pagtagad nini, makahimo kami sa pag-angkon sa kinabing walay katapusan. Og ilabi na gayud kung ikaw ang kuno namo, ingon nga personal nga manunluwas. Ginong Dios, dawata kami karon og salamat sa imong paglaom og salamat usab sa imong handom sa pagpapuyo nimo kanamo diya sa langitong puloy-anan nga tinuod. Salamat ning tanan namong isalig, dalaygon ka sa way katapusan sa ngalan ni Jesus imong personal bugtong manluwas. Amen. Salamat sa pagtanaw sa maong nga videos. Kung gusto pa kamong makalantaw sa uban nga mga videos makisunan, ayaw kamo og kalimot nga mo subscribes and then mo like, mo share mga igsunan. Ug nya lantawon niyo ito sa ubos sa description below di sa ubos mga igsuon. Kung gusto kamo mutabang anang sa pagministeryo, palihog ko i-connect inyong kaugalingon, be connected to us mga igsunan. Kaya ang Ginoo magpanalangin kanimo. Salamat sa pagtabang sa pagministeryo. Ang Ginoo magpakamayo.